Patag misa o kada misa adunay pagpadala. The dismissal part of the Mass ug unsa may isulti sa pari. Tapos sa misa dada ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Kung ako nang gisaysay tungod usab sa ebanghelyo nga mingon ang atong Hesus Kristo ngadto sa may tunon-an, lakaw kamo o gisangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Kung ato kining tan-awon makaigsunan, dili lamang niyon nga mulakaw, kundi adunay pagtugyan. Ug kaning maong pagtugyan, naghisgot kaning gitugyanan kita sa mga pulong sa Ginoo. Atong gina-practice ang stewardship. Atong gina-practice ang synodality. Pag-ingon pa lamang nga lakaw kamo, pasabot niini nga aduna kay kauban o aduna kay maadtuan. Sa pag-ingon nga isangyaw ang maghapit na ang maghari ang Dios, pasabot kini nga adunay kitay responsibilidad. Ug unsa may responsibilidad nato nga gitugyanan, gipialan kita sa pulong sa Dios. Mao kini makaigsunan nga kung tanaw nato aduna pa instruction ang Ginoo diri sa ebanghelyo nga mingon siya, ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinluy ang mga sanlahon, ug abuga ang mga yawa. Makahimo ba ta ni ana? Dili siguro. O dili gayud siguro sa mga pipila. Pero unsa may mahimo nato, unsay implication nining maong mga responsibilidad? Ayuha ang mga masakiton. Dili siguro ta kaayo sa mga sakiton, pero ang atong pag-amuma kanila, susama rap kana sa pag-ayo diha kanila. Unsay pasabot, hinluy ang mga sanlahon, pananglitan. Unsay pasabot niya nga kita magsangyaw nga unsay pagabuhaton nga mga maayong butang dili ang mga dautan nga butang. Nga sa tua pa we have that dictum nga avoid evil and do good. Ug mao na ang atong isangyaw. Mingon usab dinhi banhawa ang mga minatay. Di siguro ta kabanhaw ni mga minatay. Pero kung namatay sa sala, naglunang sa sala, pwede tang makabanhaw diha kanila. Mao kana makaigsunan, abuga usab ang mga yawa. Nga we are like prophets, unsa may ang pagkapupeta, to announce the good news, but also to denounce the bad news. Abugon ang mga yawa, ang mga dautan. Mao kini makaigsunan nga kita gipialan. Wala man tay siguro daghan magsangyaw sa pulong kundi susama usab kita diha kang San Jose. Wa say pulong nga gisulti pero unsa may dako nga timailhan nga nagsangyaw sa dinhi kanato ang iyang maayong mga binuhatan. Susama usab dinhi alang kanato nga mga deboto panalitan sa Saint Joseph. Unsa may butang nga atong masunod diha kaniya. Dili ang mga pulong kay wa man say gisulti kundi ang mga buhat. Sa samang paagi, yes, we are here, naata dinhi, naatay nobena ka Saint Joseph. Pero unsa man ang mas maayo pagyud nga epektibo sa pagsangyaw sa maayong balita? Ang atong maayong mga binuhatan. Nga sama sa akong gisulti ganina, di man ta makaayo sa masakiton, di man kita makabanhaw sa mga minatay, di man kita mga kahinlo sa masanlahon o makaabog sa mga yawa. Pero unsa implication nga susama ni anang mga butanga nga ako nang gi-explain. Kung si Saint Joseph panalitan makaigsuran diha sa damgo lamang giingnan siya nga ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria. Diri sa ebanghelyo usab giingnan ang mga apostoles, lakaw kamo og isangyaw
nga hapit na maghari ang Dios. Kita usab sa sama nga paagi, kada misa, labi na sa Huwebes, moing giingnan kitag, tapos na ang misa, lakaw kamo ug isangyaw ang maayong balita. Sa unsang paagi nga mahimo kitang epektibo, dili lamang sa pulong, kundi sama sa kingingon diha sa buhat. Kay diha kita mahimong attractive sa mga tao, ug diha mahimong attracted ang mga tao diha kanato. Na ako'y ipakita nga hulagway dinha mahitungod sa butterfly. Nga ang butterfly usahay gusto ta nga atong kuhaon, dakpon, mura pudag pag sangyaw sa maayong balita. Pero unsay maayo nga dili lamang ta maglibot-libot pangita sa maayo sa pagkuha sa butterfly o sa paro-paro, kundi ang paro-paro na ang butterfly na muduol nato. Kung saan sang pagiha nga muduol na pananglita na paghulagway sa butterfly, kanang kita mismo maoy hinungdan nganong miduol ang usa ka tawo sa relihiyon. Kanang kita mismo sa ato mga binuhatan, ma-attract sila tungod sa ato maayong binuhatan. Nga even to the point nga dili na kinahanglan magsitag sangyaw dinha, kundi ang atong buhat, ang atong kinabuhi isip Kristohanon, maunay makapaduol diha kanila, maunay makaabi-abi diha kanila. Mauna ang hagit nato. Na we don't only become devotees, but practitioner, di ba? Natay gingon SOS practitioners. That we become practitioners. That we are not mas makonbinsi ang mga tao nga maayo gyud ay ning